Welcome to Dili Ni Advice, where we share our opinion on whatever stories. Ako si Kringkay. Ako si Darling. We're both born and raised in Davao City to be your remote friends. Hi! Before we get to our featured story, Hello. Before we get to our featured story, gusto mi makaila ninyo among mga listeners and friends. Asa mo nagapaminaw karon? Sa balay, sa opisina, nagunsa man mo, unsay career ninyo, remote worker, taxi driver, naninda sa tindahan, tambay, nag-drive, let us know. Go to our Facebook page, Dili Ni Advice. Kung makadungog mog ads during the episode, ayaw mog skip please. This is your way of supporting our program para makahimo mi og daghan pang episodes. For today's episode, Valentine's themed ta. Yes, we are a go with Valentine's episode. Gahapon man jud ang Valentine's As of recording, as of recording. yes, gahapon ang Valentine's. So, this is post-Valentine's special episode and this is our pilot episode. To all of our listeners, salamat kaayo sa pagsuporta sa amoa. Thanks for being here. So let's start with our first story for the day. Tawagon nato, normal lang ba magalit pag walang gift ang partner for Valentine's Day? Say masulti ninyo. Kamo, masuko mo kung walay gift ang inyong partner for Valentine's Day? Ako masuko ko. Lahi-lahi man gud tag love language and part of dili part, but one of my love languages is the language of gift ba na? Gift giving? Gift giving or gift receiving. Basta I like gift. giving gifts and I like receiving gifts. So that's one. Imo na siya kung isa sa mga love languages. Without even reading first, maurag na-feel na nako na mauna iyang pasabot. Na nasuko na siguro ni siya daan sa title pa lang. Murag naa siya kalagot kamay. Sige, let's read what this poster has to say. Quote, "We celebrated Valentine's early this year because we wanted to spend time with our family on the actual day. I initiated to pay all our expenses from cinema, meals, snacks, and transpo as my gift to him. I was expecting him to at least surprise me with flowers or chocolates. I never really told him I wanted those, but I jokingly said that he should give me flowers because I would be covering our expenses naman. Pero wala, na-disappoint ako ng sobra. Until now, I'm very mad and di ko siya kinakausap kasi naiinis ako. Sa tagal namin magjowa, di man lang siya mag-make ng effort to at least be romantic. Is my feeling valid? Sorry, di ko alam kung mababaw ako or what. Haha." Unquote. What are our thoughts on this? Woo! Dagan kikog opinion ani. Sige, ikaw sa go. Hala ka, oy, makarelate man ko, ani, oy. Kadali lang. Kaghapon? Ano ni siya? Paminaw nip. Next? Ano ni siya? Murag, dili lang ko masuko siguro. Wala man ko nasuko kay ang gina-expect jud na gift is time and attention. Mao siguro na akong love language, time and attention. So, dili ko masuko kung nakita na ko ang iyang effort na mag-spend mig time together. Naapod siya gihatag Not sa in ako, kind. Not in kind, oh. Kay nag-off jud siya sa iyahang work and we did spend some time together. So, dili ko masuko in this case. Wala siya gift, material. Pero nag-leave siya. Nag-leave siya. That's a big thing for you. Most important thing, spend time together, ana. Ako kay sa iyang pagkaingon na I initiated to pay all our expenses. Nanapod ning mga ani nga tao nagmurag low kayong expectation sa tao ba nga to the point na ilahan na tanan halos 90% of the work. Tapos dili pag yun clear iyang pagka-communicate sa iyang jowa, sa iyang boyfriend na gusto niya og flowers or chocolates kay she jokingly said that he should give me flowers. Mo na iyang pagkasulat sa iyang post. So,
how would that person take her seriously kung pina-joke lang man po diyahang murag girit-hirit lang niya ba dili seryoso iyang pagkastorya. Na siguro tao maulaw mo ingon pero sa ko amang case, this is a real case, people. Listen, Davao City, listen. Katong sa una, atong mga first few years na mo, dili pod na ing ana ako ang husband ato na time. Murag wala siya effort paging ana ng mga day niya. Dili, as I've mentioned ganina, mo na akong love language kanang thoughtfulness on a special day. Mother's Day, Valentine's Day, birthday, anniversary, dapat i-celebrate yun ng mga small milestones sa inyong life. First anniversary or second, third, 17th. Basta kay ma-celebrate inyo yung milestones sa inyong life, importante na sa kuha niya. Dili siya aware na mauna ako ang gusto. And since katong incident na wala na niya na buhat, ako clear na ko og communicate kay ang ako manggong for me as babae na manggoy mo ingon mga babae nga dili daw clear mo communicate ang babae magsige ra daw og cryptic na mga storya or post dili jud ingnon ang clearly kung unsa ilahang gusto sa life lahi man gud ko ako musurte jud ko unsa akong gusto mauna number 1 mauni number 2 mauna ako ang klase nga pagkatao ba nga anak ko ba mustorya jud ko so dili jud ka mag-guess no need to guess me unsa kanang mag-guesswork ka sa kuha no need to do that kay ingnon jud ako sa imo and that time na wala na niya gibuhat giingon jud ako siya nga naglagot ko number 1 number 2 nag-expect ko nga mo ni mong buhaton ay flower number 3 na chocolate or cake ana or something pero actually dili man gyud ana ako ang gi-expect na jud chocolate or cake anak ko masking isa lang na ka rose nga tag 15 di ba na may mga barato na sa kilid-kilid daghan. Di ba dili wala na may excuse karon kay kung maski asa ka mo adtong Valentine's dili nimo kailangan mag-effort na mga adto pagbangkiruhan para mamalit ana. Pwede ra ka magbaktas diya sa kilid na gyud mag-atang sa imo kana murag og cellphone sa Gmall. Kanang sir magpaayo ka dili na kailangan jud mag-effort nga mangita og flower na gyud diha sa kilid-kilid igo na lang ka kuhiton igo na lang ka mo bayad. Dili ko wala ko na-expect na tag 500 ang flower 1,000 or kundi na by cake wala ko na expect ako lang masking baratohon pa na masking tag 15 lang na nga flower basta kay na hinumduman niya nga mapalitan ko og something para jud ma-celebrate na siya in a small way ang amuang milestone such as Valentine's mao na akong gi-communicate sa iya dili sa ingon nga need yun ako nga dapat na cake dapat na wine dapat na wala ako alang is naay napalit masking baratohon para ma-celebrate ang milestone. Which is, gi-communicate na ko clearly sa iyaha. And since then, ing ana na gyud siya perminti. Kaya mga lalaki, manggod, simple mangguna sila nga pagka, kanang gibuhat gud sila sa Ginoo nga simple ang mechanism sa brain. Nakay makita ng mga meme. Nakay makita ng mga meme na mag-shopping good. Ang babae, masking asa mo ato, pero ang lalaki kay isa ra hawa dayon. Gani. Kumana sila shopping. There's another meme pod na katong kanang magigda na gud silang duha sa katray. Tapos ang babae kay na speech bubble sa iyang head. Mo na siya na kanang katong meme di ay. Kanang he must be thinking about another woman right now. Yang ginahuna-huna kay kuan kanang pwede kaya mabalik ang toothpaste sa tube. Ganang mga ingana gud mga kuan kay not all siguro stereotype lang nako tungod sa meme pero siguro about 90% siguro simple jud na nga klase nga communicator ang lalaki kung unsa imong gusto ingna jud dili na sila ganahan mag tagna kung unsa imo ang gusto so kung gipaagi nimo sa joke na gusto din nimo og flower dili gyud na niya magets para sa ko in my opinion and this is not your opinion it's mine. Tapos giklaro siguro wala man gud ta kabalo kung giunsa nimo pagsulti jokingly said wala ta kabalo kung na-acknowledge niya. Ana siguro pagkaingon paliti po kog flowers uy ako baya ng libre sa sine og restaurant og snack og pati pamasahe gani transpo gani ang giingon diri sa tanan-tanan na gi-judge ta ka ganina sorry girl ana po nana po ni mga low og standard ng mga klaseng tao.
Di kung halos gi-cover na magud niya tanan. Kung gi-cover na niya halos tanan, sa pa may buhaton sa tao. Kung iya pa ang clearly communicate, ako sa snacks o pamasahe, ikaw sa restaurant o sine. Celebrate tag Valentines. Pwede, kabalo na ko. Namang guy uban babae nga gusto nila, dili jud nila ingnon kay para ma-test jud nila ba kung initiated ba jud gikan sa lalaki ang gesture. If the lalaki is naturally romantic on their own, Ana. But you have to understand, lain-lain ang mga tao. Not everyone is thoughtful. Not everyone is romantic. Dili jud tanan. Promise sa imo ha. Gamay lang jud na. Maihap ra na sa kamot. Ang kanang mga lalaki na kamot. Kamot ni kuan. Kamot sa centipede. Pero puro man tiilang centipede o may kamot. I stand corrected. Mao ganing ana ba? Sige, sa imuha girl, ana ka, I initiated to pay all our expenses from cinema, meals, snacks, and transpo. Sige, masuko ka, okay lang. Masuko ka kadali. Ingnan mo siya nga nasuko ka. I-express sa iya nga gusto ko matagaan ko og flowers. Pero dili lagi tanan pud babae gustong storya kring. Nadyo uban magpatagna jud. Di man din niya matagnaan akong gusto. Gusto na ko tagnaon niya kay para ma-feel jud na ko nga naguna-huna jud siya sa ako. Ana ba? So dili man nato. Lailain man jud ta oy, naay ubang babae gusto ganahan jud magpatagna. Napoy ubang lalaki nga Di makatagna o nagpares gyud mong duha. Tas ikaw na pag yun naggasto tanan unsa pa man niya itagna. Halos wala na. 'Di ba? And once you've done this, I mean, if you've done this once, you will probably do this for the rest of your relationship lifespan. Muna ang benefit sa dugay na kaayo mo para sa you and your husband. Kay dugay naman mo na mold na nimo siya sa imuhang gusto. Yes, I made an AI robotic. You made your ideal man. Yes, I made him. But you can only make him if you put the program in the brain. O ikaw mismo ang magbuhat sa sarili nimong man. Yeah. So, ayo, basing malain si kuan, si husband ako. Anonymous kayo. Dili, actually, tinuod na siya. Tama itong ingon ni mo, Kring. Dapat manggod. Kung dili gusto sa tao, isulti ni mo. So, niya pag-usab sa ing anak niya nga, apan niya sa iyahang karakter. Kung dili ni mo, ignon. Support na ko, ha? Kamu guys, sa inyong opinion about Ani, you just have to comment sa among Facebook page, Instagram, or sa inyong Spotify app. Pwede man yata mo mag-comment diha. So, pag-comment na mo diha kung sa inyong ma-comment, aning boyhana ni, nga nasuko, nga wa man siya niingon. Pero ambot bitaw, lain-lain man gud ta tao. Sige na. Niingon siya, pina-joking di. Kamo, unsa may masulti nimo? Ay kaduhang story na to for the day. So, Valentine's gihapon. Ang iyaha kay self-love Valentine's gift. Bo! Obviously, para ni sa mga single persons. All the single ladies. And I support y'all I support y'all wholeheartedly. Okay. So, tanaw na to iyahang post. So, sayang giingon. Quotes. Hi everyone, malapit na ang Valentine's. I'm under healing right now, but I want to give myself a gift as Valentine's for being so strong and resilient. Ano kaya pwede kong gawin that day or ibigay sa sarili ko that day? I was planning kasi after my class to buy flowers, tapos ilagay ko dun sa naka-frame flowers na dating bigay ng ex ko at palitan yung mga nakalagay dun bilang remembrance of myself undergoing sa ganitong phase of healing and loving myself. I'm also thinking of buying a ring to also symbolize that. Not an avid fan of flowers, pero ewan. Parang gusto ko lang now, pero no idea what I want. Please help me have more ideas or kung saan ako pwede bumili or anong
Magandang brand, bilhan ng ring. Haha, thank you. Unquote. Wow. I say go all out, girl. Support yourself. I don't even know if you're a girl or a boy. Bitaw no, di lang. You know what? Regardless. Yes, pwede nimo palitan imong sarili og flowers. Palitan nimo imong sarili og ring. Why not both? I am all for treating yourself. Actually, ang iya yung pangutana is, nabado kay idea kung saan pwede niya paliton para sa iyang self to symbolize healing and it's okay. Charot. Ako masuggest no, kay dili man ko materialistic na tao, but I like experiences. I would probably go to a resort myself or have a spa day. Yep, Or- good idea. Or jacuzzi day. Get a massage. Oh. Get a spa. Oo. Mani-pedi. Dili man gud long lasting sa kuha, like mupalit ko gamit, tembad ko sing-sing. Kung sa Sims, paamot kung nagadula ba mo Sims, di ba na may ka ng meter for happy? Na. Pag magpalit ko gamit, ang meter for happy na ko, dali lang madrain. Pero kung mo ato ko, let's say, mag-ato ko og Buddha, kay gusto ko makakita og fog na pod, kay gimingaw na ko fog, mag-overnight ko nga with bonfire and something like that. Kana siya, yung ana niya, mag-take ko pictures, videos, dugay kina siya mapanos akong happy meter, ana, sa Sims. Magsigira na green for, I don't know, 1 week or 2 weeks. Kay kung mupalit kong sapatos, na ganyan sa'yo, mamalit ka na kanang nakalimot di ka, gipalit nimo. Ay, basig ako ra na. Ikaw ra na. Nakapalit mo di ko leggings, no? Anak ko, nakakita ko bagong leggings pa sa ako sa ninaan. Bagong karaan. Wapa dyan ako nasuot ko lang. Nagpalit mo di ko nun. Wapa na ako nasuot. Baratohon lang, good. Pero, ana ba, dili kayo, nagpalit ko kay na ako'y gamitan, pero wala na gamit. Tapos, ana ba, marag. Pero ikaw, kung mapalit kag sing-sing, palit di ka katongkuan. Sa mga sing-sing ang nice karon tanawa. Mailhan jud nimo nga wala jud koy palit-palit. Kay wala ko kabalo sa trending na sing-sing. Nabay naga-trend na sing-sing? No, I don't think so. I don't even know. Palit lang ka masking asa na reputable jewelry store. Basta importante di ka ma-scam. Kay labi na kung sa online seller lang ka mapalit og sing-sing, patay. Na. Usahay, hindi tanan ha, naman dyan online, naman dyan, ni agi kay kung ka-online seller, naman dyan online seller nga, legit. Pero imuha lang dyan kung anon kay, kung naay kantidad na, no, I imagine, because it's a ring. You probably want it above 5K, kung ring. O kung yung ang iyang kantidad, ato na lang dyan kagano mga legit na mga pawn shop, beke namin. Pawn shops, you can sponsor our show if you want. Get it, girl. Okay, amo ba yung mga listeners? We anticipate our listeners to be millennials, so they have money now. Because they are 30 and up. They have stable jobs. They have built their own careers. Yeah, careers. We are targeting millennials and Gen Xers and probably boomers na medyo digital age food sila. The cool boomers. Onya, ako dili mo ko fan of flowers. Jewelry hinoon. Palit kag jewelry, Sana palit kag relo. Sana all. Sa Shein man eh. Ay dili kag engagement ay wedding ring man eh, tinuod man eh. Ang uban sa Shein. Silver jewelry, gold jewelry, whatever you want. Okay ra na. Watches, shoes. So, sa Team Darling, experience. Buy experience. Massage, jacuzzi, hotel, getaway, beach getaway, island hopping. Sa Team Kringkay, buy yourself a ring, jewelry, something that you'd wear a lot. Gani, put it in the comments kung kakinsa mong team. Competitive kayo. Oo, ibutang lang ninyo kung team lang. experience or team materialistic. Let's go. So, team Kringkay or team Darling. Bahala na mo kung sa inyong ibutang, okay? Comment lang kung mo daragod. Gani, saman mo uy na. Gani.
Atong ikatulong story for the day. Magbuwag ragyapon mo. Uy! Uso kayo ni nalinyahan sa mga mga wala na mga mema ba, kumbaga sa Tagalog, mema. What's mema? Mema comment lang. Oh! Wala karon pa siya kabalo, guys. Palakpakan na to. Today I learned something Dili new. po, kon siya, kanang versatile siya nga comment. Kay pwede mema comment lang, mema sabi lang. Kanang mag-insert gud og mga comment masking dili na necessary i-comment. Kutahay nag-post ka og sweet picture ninyo ni Junip sa beach. Nya nay ni comment og magbuwag ra gyapon mo oy. Oh, lain kay batasan. Murag lain siya batasan. Unless kung close friend ay dili gyapon. Dili gyapon, lain gyapon siya. It's in bad taste. Basta mema lagi. Sige, basahon na nako ha. Ang post ni Curly Blank from Cebu. Hala, giingon jud. Quote, magbuwag ra mo oy. Ambot bitaw, manoy kung mga single people na moingon ani. Like, kana makakita mga mag-uyab, grabe ka negative ang reaction. Samot na Valentine's Day gahapon. Daghan ka ayog yaw-yaw. Kay baw noon ko joke ra uban pero na times OA ra bitaw. Ha ha ha. PS. Single sad ko. Nya masuya sad ko sa mga mag-post-post. Pero di ra ko manguan sa mga tao. Ha ha ha. Unquote. Ay, pareha ta. I think this is a very popular opinion nga. Kisa may nagpauswan na. Kala mo ingon og magbuwag ra mo oy. Mga bitter single peoples. Mao ba? Wa man pud noon ko'y friend nagaingon og ing ana. Og naga-comment. Na kay makita ng mga ing ana nga comment. Wala man. Actually daghan. This is a very common joke. Tapos kanang pwede na to i-normalize na kanang mag-comment gud ta. Kanang kung dili kinahanglan ng mga unnecessary nga comment, pwede man dili na lang mag-comment, di ba? Pero pareha nang magbuwag ra mo oy. What if let's say si close man mi sa lalaki. Comment din ako na magbuot lagi ni si Darling. Napay mo ingon na close man ko sa lalaki o sa babae. I-comment din ako na magbuot ka. Dili gihapon, laing gihapon kag batasan, ginapa-feel unwelcome nimo ang babae or ang lalaki sa ilang relationship. Murag ginaingnan nimo nga dili sila para sa isa't isa. Pero in fairness, usually ang kani nga joke ginalabay nila towards strangers man. Okay ra di ay. Kung stranger ang mo comment ani, wala gitay mahimo. Pero labaw like celebrities, unya mga random commenters. Gani no. Kay kisa kang celebrity nga nakuan na kanang nasakitan kaayo kay nagbulag. Wala. Ako, nasakitan ko sa pagbulag ni wala pod. Kisa ba naa ba? Naa siguro but I can't. Naa man siguro pero dili gina most likely Pinoy nga artista siguro na sa Hollywood gud na akong affected ko nga pagkabulaga. Oo. Kisa ba? Oo. Basig si Alanis o si Ryan Reynolds. No, gaya na uy. Kabot na kasi sila, ha? 90s. Oh my God. Dili kaabot sila sa una pa ko nakabalo. No, I just found out that they were together and they separated. And then some of her songs are written for Chismis. Kamo na research anak eh. Kay dili na mao among episode karon. Pero kung gusto ninyo ninyo na i-cover na mo sa isa sa among mga episodes, dara, comment na ta guys ha. Kung sa inyo ang gusto, pwede man gumong mag-suggest kung sa mo ang i-cover sa episode. Dili lang about mga tao sa taga Cebu, taga Davao, dili lang na. Pwede man nato i-discuss pud si BBM. Charot, ayaw. Kulbaan sila. Pwede pud si Duterte. Hala, ayaw. Dili. No. Kapuya na ay. Kapuy ko ana ay. It's not allowed. Gani, dili ko ana guys. Kay di ko gusto og apolitical mi diri. Okay. Anyway, kanang kung wala mo'y masulti na something nice, just shut up. Pwede po dili mag-shut up. Wala jud kay mahimo kring. Mo ba? Just understand na lain-lain jud ang mga tao. Naay buutan, naay dili, naay samukan, naay
dili manghilabot. Ana lang gud. Mm. Nga, ni-post man gid siya, nga samukan daw siya, ana mo ingon, og magbuwag ra mo oy sa comment. Pare sa ko, samukan mo pugo ana, pero dili lang pugo ingon, mo post gid. Sandal lang gud. Kamo, gud uy, yo man ang ginabuhi. Ano? Atong ikaupat na story for the day. Title is Bitter sa Valentines. Ikaw, bitter ka Valentines? Kabalo ka bitter good ko sa una sa Valentine's. Pareha ka kay Jokingly? Si Okay. Miss Jokingly? Oh, si Miss Jokingly. What changed? What changed is I actually expressed what I want. Dapat lagi nga na, di ba? Don't allow yourself to be guessed. Yes. Just say what you want clearly, explicitly. Yes. Literally express what you want. And hopefully your partner will give what you want. Gani. Pero ang context ani, title pa lang man to guys. Like sigurong context ani. Sige Okay, daw. I'm gonna read it now. From Tanglao Blanc from Cebu. Quote, people don't believe I'm not bitter if I say I'm okay not celebrating Valentine's Day. I'm not really for a huge celebration on Valentine's Day. The overpriced flowers, the chocolates that I'm not really fond of, the plushies that don't fit my small bedroom, the fancy dates. Don't get me wrong, I don't have anything against those people who choose to do so. For me lang man good, if a guy wants to do something special, he'd do it, Valentine's Day or not. I jokingly told my, guys, This mag-unquote. looks like the same person. Mag-unquote sa taha, nanapuning jokingly. Basig sayara ni, pariharan ng tawhana. You the same person? Okay, palayan ako basa, quote, I jokingly told my boyfriend days before Valentine's Day not to send me anything in the office. I'm just not comfortable. It's not that I don't want him to. I told him he's not obliged to get me something for the Valentine's Day. Then people in the office started to tease me that I'm just bitter. They think that I'm just sour graping. Does it make me bitter if I am not really fond of the usual Valentine's Day celebration? Makalagot usahay, unquote. Kuyawan ni Tanglao Blanc from Cebu, uy. Pero kay balo ka, magets good na ko siya gamay. Why? Dili siguro siya gusto Oh, I get it. ma-attention. Introverted person. Introverted siya nga tao. Oh, yes. I get it. Even though I'm not an introvert, I get what you mean. Oh, murag dili siya gusto mahimong center of attention. Dili The spotlight. the spotlight. Dili siya gusto mahimong spotlight. Maybe dili siya gusto flowers mismo because I personally not a fan of flowers. So, dili pud ko ganahan makadaw. Uy, naka-offend ka sa flower na diri. Oh, beautiful flowers! I love your flowers here. Look at them roses. Hinatag ba ni sa akong jokingly, mister? We love that for you, don't we, folks? Actually, mo ni ang mindset sa ako ang husband. Na why do you have to celebrate it on that day when you can celebrate it every day? When you can celebrate it any day. Bitaw. That's what he is trying to tell me before katong nag-away mi about ani. Katong incident na wala na niya gibuhat. Ana siya, ani magud akong mindset. Dapat manggo dili lang ka ng adlaw kundi adlaw-adlaw. Pero lahi manggod ko. I want that kind of attention on that day. Naitaon na yung ana guys, wajud mo'y mahimo. Oh. Di ba naitaon na mahilig mag-PDA? Yes. Dili ko yung ana. Nabay taon ng mga ganahan o mga gerger. Nasobrahan. Nasobrahan adlaw-adlaw. Adlaw-adlaw. Naadjud, nakoy na dungog yun. Nadungog? Oo. Asa man mo na nadungog? From anonymous. Dili na ako isulti. Alangan. Lain po ka isulti sige, ayaw na lang. Nakoy nadungog na. Grabe gid dog. Ikapoy na daw siya kay ado-ado gid daw siya anaon. Gerger. Kapuya, uy. Hala, kabalo ko kinsala. Dili, uy. Wala ka kaila jud. Sige. Oo. Ado-ado gid daw. Before magtrabaho, malit na lang gud daw siya. Kabaluan na si Naknak kung kinsa akong pasabot. Dili na ko siya kaila actually. Kaila siya sa akong kaila. Oo. Okay. So I brought it up to point out na naadyo'y tao nga lain-lain. Na ay gusto og physical affection all the time. Na ay gusto og PDA out
in the world. Makitaan sila nga, kaayo ang mga gestures sa isa't isa, sige kiss, o unsa ba na din ha. Napoy ubang tao na gusto og regaluhan, like me, gusto ko ganang regaluhan, gusto po ko mang regalo. Ganahan po ko kanang mag organize og something for that day ba. Like kung mag-birthday akong anak, naadjud ko, ingani ta ng adlaw, mag-road trip ta mo ni atong destination ana. I like organizing things like that because I'm thoughtful. My point is, naadjud po taong pareha sa iyahan ni Tanglaw Blanc from Cebu. Ana siya nga dili do siya ganahan mag-celebrate og Valentine's Day. And it's okay. It's okay. Yes. Para sa mga taong pareha ni Tanglaw from Cebu, nga ayaw pod ninyo i-toxic. Uy, lain na po na iya mga kauban sa trabaho. Uy, gisungog man siya nga bitter daw siya. Lain mo batasan ha? Huwag dili lang di ganahan si Tanglaw from Cebu mag Valentine's Day. Buton mo. Dinamanggit ka na nga kung mag-work ka sa opisina ba, na ka ng culture nga kanang manungog ba? Manungog. Yeah. Oo. Which is, kailang usahay, pero kung clear na gani nga, naglagot ng inyong gisungog, ayaw na, padayon. Padayon pa man. Di man ganahan si Tanglaw from Cebu. Gani. So guys, please, just comment sa Spotify app ninyo, or I don't know if maka-comment ba mo sa iTunes, paibala pod mi kung asa ba mo pwede maka-comment na usaman, kamo bang tao nga naga-celebrate o Valentine's or dili mo naga-celebrate o Valentine's? Would you rather do a big celebration on Valentine's Day or do small celebrations Gani. all throughout the year? Napakoy question, kamo ba ang tao nga ganahan magpatagna, dili gusto ingnon sa lalaki kung sa inyong gusto, explicit ha nga pagkaingon, like gusto kog flower, gusto kog chocolate, gusto kog cake, or dili ba mo ing ana or ing ana ba mo? Comment lang down below. Down below. Basig naamoy gusto ipa-feature diri or kung naamoy mga pangutana, isubmit lang inyong stories. Don't worry, submissions are anonymous. Di mo mailhan. Excited na kayo may makadungog sa inyo ha. We also accept tips and donations or basig gusto mo mang libre og kape. To submit your stories, to advertise, or sponsor our show, go to bit.ly/dili. Again, that's bit.ly/DILI. Kung nalingaw mo, please support and subscribe to our podcast. Search lang sa Apple Podcasts, Spotify, YouTube, Facebook, Instagram, Dili Ni Advice. Unya, maura to guys. Salamat sa pagpaminaw. And see you next Tuesday for another episode of Dili Ni Advice.